Papanin mo lang day. Perting bisihan na mo. Walay panahos lalis. Pulos busy. Bidyuhan ta ka. Sige lang diha. Nag-vlog ko ba? Imagine, 72 years old na ni. Okay pa kaayo. Basta, wala lang. Kuwan din ha, mga problema sa lawas. Okay pa kaayo. Mag-amping yun. Ano na kasi kita sa trabaho na to? Manano nagpainit. Okay kaayo. Basta, wala lang lalis. Oh. Ay naglihok no. Oh. Gaan lang tag mayong palawas ka nun na yun. Sige baktas itong mga lihokon kay exercise masad ko no. Basta nilang palabanan. Tuwa sa gilagan ako dito sa herbal para high blood. Nagan na rin na ini pahuwa ini. Ay kining kogi kay kuan man. Lunes maron magpainit pa ko. Painit pa ko kay dinhin lang ha. Good morning na lang napunta ng dire. O ako na niiin.